ana sila guys. Ana mo diha ayo mo sigaan na ara mo diha kaon. Ako ang sambahan. Mao na ang pangbantay among giatiman. Mao na among gibantayan na bata sila tanan. Napatusa katong usa babay. Nga napabay ako'y anak mo. Mga anak ni Chimchim. Ya, anak nako kaning ang anak nako nga gamay gyud kana ra gamay kani Israel mao ra nay gamay nako anak kani siya nya. Kani ako ray nagpadakuan ni ako'y nagmatutuan na ako'y nagpadakuan na shot nas bangag hallo. So ni balaya kadaghan magbuslot ani diri Pag nga na TV di abi. Mga una mga bata. Ha? Unsa may nagiti? Unsay nagisi? Wo oy, kaka mo kay. Uy kay kong anak ko. Mao na akong ipambantayan na bata, mga anak ni Chimchim. Nya punan pag-usa di samot tatag kakuanan ni kalusyan. Samot tatag may kaonan ni noodles sa may among sudan no. Noodles sa taon na mo sudan diri. Gilamos ana noodles inutang pag ginang noodles. Nga bata. Sa ako gilaay ko kay ngano bago ko nanghugas og plato. Sus kana lagi tanang mga plato hurot pa ginagamit niya sus ako kapoy ko hugas Ayaw pag hilak-hilak ka. Di maghilak. Mga anak ng Chimchim guys. Rak-rak na ni babay, rak-rak. Mimins og si Andre. Og si Israel, ang akong anak nga si Pat. Kusog ba malikas ni akong anak kani Israel kani ako ng anak. Mao nay last na mong anak ni Minchong. Nya kaning mga bata dinhi nako anak pagmangkon ni niya. Pagmangkon sa kumbana. Kay uban pa na di na dawat, dili na manawat og bata oy. Kay ubang iyaan ba. Masuko jud ang asawa niya ako dili man ko gana, di man ko masuko. Di mo ko masuko basta bata. Uban pa, wala di na nakas ang ubang kuan ba mga iyaan ba nana igsuon anak sa igsuon wala dili mo dawato na ako rin didawat. Para ako rin didawat ana. Dawaton ta bagay na kung usa niya kung bana di man musugot. Minchog ba kana ba? Di man siya musugot kay daghan naman kayo pakanunon dire. Lisod magis laghatag sa ilang anak gani. Mga bata naglisod mga islaghatag silang anak. Ha? Mana? Sa kuan mo Inday turagsay. Na mama. Na inday dako palangga. Ako palangga na, lab. Arti kasi siyang motor. Akong anak na hanggang likod ka lang. Arti kasi siyang motor. Arti kasi siyang motor guys, di siya pa uso yung papa.
Hadlok ma kuan kay akong bana wa may lisensya. Nya kana siya naman siya lisensya. Chong, asa dis God, Chong? Kaya try na. Pangitaan niya tos God eh. Soy. Oy, paminaw. Maman mo kaon. Inanahot dong ina ninyo ha. Kagmay na kayo na. Sige, pang ano yun? Bagni? Hala siya day. Kaon na ka. Yes, naabot na akong anak na si God. Gikan laag. Kasi naman pa ha. Natuo ka. Ay, paglaglayo dong. Mingawon ba ko nimo? Na. Moto kong anak si God. Dako na. Ya, kani siya og kana anak ng Archie kana anak ng Archie kana upat. Mao na akong gibantayan, amo nang gibantayan niya kana nga usa nga gamay 4 years old na edad na mo na last na mong anak ni Minchong. Mo na among last nga anak niya kato si God maguwang na anang Israel man na. Kani siya si Andre, kani siya si Maymench, kani siya si Rakrak, kani siya si Ark, kani siya si Israel. Oh. Asa naman ka oy? Yatang TV. Be, maglalit kang be. Sada bubo, God. God. God! Dali na God. Oh! Mao na kung kuan kani siya giisip din ako silang anak kana silang upat. Ako na siya giisip og anak, mga anak na lang nako ba kay sao nang inahanog ang amahan ani yahay man kayo. Ayahay kay sila. God! Siling puan. Silang palami. Ang usa ka bata guys katong ilahang manghod wala jud nako dawata guys. Oy kay ngano unsa may trabaho sa iyang mama magsige lang siya sunod sa iyang Archie. May nang iyang kon si usa na lang gani na iya yan lang ampingan. Yan ang ampingan ang bata dili kay iyang ipasapasa. Ugasa na ni gihatag ang mga bata. Kani siya kay siptim ni sila diri kani mga bata. Bisag sige na kung pabarangay ani. Pabarangay mga kuan niyo kay mga puan sa di mga sipat man sa di sila. Barangay ko pirmi. Okay raman kay ang mga barangay diha sabot raman sad sila nako. Daghan kay diri pa kanon. Pili lang kay kana ra pati mga moabot na kong mga anak diri. Daghan kaayo. Ano na siya guys. Adto na sila sa pikas kwarto, higda na sila. Totoy. Pero say tutoy ang usa, tutoy. Tutoy siyang mama mi. Tutoy siyang mama mi. Dako na tiguwang na. Tutoy gapon na. Tutoy gapon siya.